Ayo. Good morning. Ma'am, mayong buntag. Nadari kay Ma'am Helen. Abilis. Ma'am, may deliver kami cargo. Package cargo. Alin sa Saudi. Pero wala pa rin siya na ano ba? Bayaran. May bayaro nun pa. 5,400. 5,400. Napo may bayro nun. Wala man gud gibayaran ang shipping ani. Ha? Pero kabalo ka nga may cargo package. Ay. Paano kaya? Napa man siya balance na 5,400 god. Sa shipping fee ba? Wala mo na bayaran ang shipping ani. Ano ba? Ano kaya ni? Sayang po mo ibalik na mo. Kadabaw pa biyan gikan yag forward diri sa Kidapawan. Sing naay mahiraman. Naay mang Oo, kabalo ka nga may cargo. Pero wala siya nagingon nga wala pa nabayaran ang shipping shipping fee. Pila dito? 5,400. Sama ko sa kabox nga dako, ma'am. Sige lang, unya na lang na to. Ikuan, ma'am, ipababa sa namo. Storyahan sa nato niya. Pa-receive sa namo, ma'am. Kay basig ano midra ba, oh. Kuan mi sa dalan, basig ngay mo agi ba. Pakuan sa nato, pa-receive sa namo. Ali, ma'am, maliwag ni ma'am. Tanawa lang sa ni ma'am. Dari mama. Open lang ko anak mama. Dirahala na mama. Surprise! Happy birthday! Joke lang, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday, ma'am. Walay bayro nun, mama. Ikaw pa na kwarta, mama. Ma'am, ang pinay mong edad? 54. Oh, nakay kwarta na 5,400. Ay, sana all. Sana all kayo, no? Ma'am. Bayaran ba yan na niyo? Joke, ma'am. Ayaw na. Ayaw to, mama. Ako wala na bayro nun. Kabalo ka, ma'am? Wala ka kabalo kung kinsag nagpadala. Sige. Pang basahon niyang message, ha? Ana siya, happy birthday, ate. Wish na ko sa Ginoo nga tagaan ka pirmi og maayong panglawas ug daghan pang katuigan nga moabot sa imo. Salamat sa tanan, labi na sa pagkabuutan nga ate. Usab, happy birthday, ate. Unta, nag-enjoy ka sa akong gamay nga sorpresa. From Egypt, KSA. Ansay maingon nimo kay Sir Egypt. Muna sa imong adopted, ma'am. Wow, sana all. Basta buutan ta nagibalos, no? Ala oy. Okay yan. Nakulbaan ka sa bayro nun? Kulba now, happy later, ano? Karon happy na? Sige, atong kantahan si Ate Og, happy birthday. Muragdagan kay kag handa, tiba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. They make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday. Ma'am, kamu ma'am. Mama ni mo? Oy, Nay. Unsay imong wish kay Ate Helen?
Kamu. Kamu ma'am. Kamu ma'am, message. Ay, sir ka, sir. Message daw. Ansay maingon. Happy birthday, mahal. Sir, ansay maingon nimo kay Sir Egypt na nagpadala ni. Ay, Kuya Eden, thank you sa Sa surprise. surprise na regalo ng ating Wow. Tem niya, nalipay sa karon wala. Nalipay, oy. Luha sa kalipay. Okay, sige. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay may nga kami ang naging instrumento ni Sir Jeff, no, para mapahatod diri sa imuha ang iyang sorpresa. Mapafeel niya sa imuha kung unsa kaniya ka-love, no? Balos sa imong kaayo daw sa iya. Happy birthday, Ate Helen. Palakpakan natin si Ate. And as we wait, I'll make